Good morning guys. Sa Jonas Kim Kim kuha dari sa isang mga pinili gahapon. Enjoy gahapon agamang bata. Ha? Diyos ginoo ko tabangan. Enjoy ka ajo gamang batang baji. So man isa mga pangpili gahapon guys. Ajo sa nila guys ajo pa man oy kindi man ni. Ayos na. Man isa mga pinili gahapon ya. Kung sa spaghettihan para sa daghan dani nag-school ko na dyan ka Monday karon ni mga classmate magkakaanog spaghetti no dyan yung palit pa si Jaog kare Burbrand Choco kare guys di ado ka buka magisudar sa istante karon di takbon sa migas kaya dato na may butang sa lamisa kaya kung ano mas amigas kamang-kamangan dyan yung palit pa si Jaog kare yung biskwit ya Abdi ko na overload. na Choco, di coated palitan choco. mo gud ilang mama nga na ang classmate Nga na, pa bound sa school. Okay, bound ko na nito sa eskwelahan, guys. Pagkaripod, tambaw sa ngipon, bahalang ng hubag, hala. Ngari gapon. manguna Isa? manguna Ismalo? Marshmallow? Ismalo. Marshmallow to, ismalo. Tingnan mo, ismalo. Ise, sorry, tesa. wa man Natagak mas ismalo lagi. Nara guys, marshmallow dahil ni. Ismalo ko no. pidjong tiya Magpidjeng ag marshmallow gilamian man to. Ga dapat ugo malaba wafer. O muna isang ganahan wafer na guys. nami Kapag kaning imong dip di ah. Pag imong dip inday di ah. palit sa merkado daghan pa to To hagibutang aron na kay baon. Hagibutang na resistante guys karon di siya apang tukbon sa utitod. Delikadong matakob sa utitod kay na. hilak Na. gid ko wala kailangan Hila ko na siya og tukbon sa utitod. Tara isa dato kay arong di ako nang skuan umigas kana wafer mo ni jangi pang pili pud. nami Ini guys, free choco. katong Tang isa dari. Mga isa dari guys kay nalagi yung mga utitod mamaak. Ja pang tukbon sa utitod yung masudlan nag-usa ka utitod wa na. Ani ang kalis Usar lagi ka wiggle si mong kuanday. Kunit. kana ra Ana ra? hindi ang sakit ang ngipon Amo sakit ng ipon dapat. Ismalo kuno gyapon ni guys, ismalo. Marshmallow na bi, marshmallow. Chocolate malo kiss. Mo nagipili ni jag hapon. Si jam mo namili dato guys. Dala malit pa mi og sabon. ang palit katong sa una Sunrocks kay mga gamit sa mga uniform. sa una katong palit nimo blura Kani pink no. Okay. Okay. Palit pa mi gahapon og sardinas. Kay arong nay makot-kuot guys. Sardinas og condensed kay gamitan na naman sa spaghetti. Palit pa ngari among bajing gamay. Choco milk drink ya. Tara, dali. Ano may danggi panghapon. Kanaan masilag choco nga ni. Imnen ang mga chikiting. Lagi mo ra imnen ron. Na free buy 6 get 2 free. Na ni free doha so walo ni tanan. Tantanawon be. himura nga ni Makaon na. Bro, ato sana pagkaanon kaysa jupa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, walo din sila sa kabuok guys. Kaya namin sa pre duha. Hihi. Lapaginam na mula. Kawa sila kuya. na Kaya maglawoy taon sa. kuan nila gama Maglawoy taon sa pa din. Lagi. Maglawoy minsa guys. Kaya namihigop og sabong nila uy. Pinili sa mga chikiting hapong adlaw. Naghana ka jug bunga, miracle fruit. Ya, magbula. Uy, ay dako kazo. Pupuang Papa Gabriel. Hala, dako kazo uy. Naka. Na sige, mag-basketball na ta. Lamin yung lagaon. Ay, sabi John. Klaro pa. Ta. Grabe sa Papa Gabriel na kada nag-miracle fruit mo na isang punuan to ah. Ito guys to ah. Miracle fruit. Daghan na siya og benefit sa tanglawas. Ha? Ba, wag ka man nang dato kay mura lagi gawa na munga. Sanga ra man ay og sok pa. Sunod si mong ama.
Pag hinay kay dangag ra bagagi ananday. Sunod sa imong ama la. Sunod ko na sa isang ama. Yehe, nakadamig miracle fruit. Nakadamig miracle fruit guys. Ito sa mga kaila. Makada. Para ng pasanan. Pasanan ko lang yan dong. Akin na lang ikalibay dong. Tara guys, miracle fruit. Marag puro magbuteng. Yatag na nanay ng isa. Panginay. Kita sa kuan. Uy, tila pakag. Mukaan ka mula ga. Mula ga. Mukaan ka. Tiyaw bag kinaunay dana. Mula gaun. Mula ga. Tambaw na. Na. Tambaw lagi na. Miracle fruit. Hatag ni nanay. Pasi mula gas nanay. Kami na namin nanay ka. Dali ramah buk nanay. Kuskuson. Good. Oy, ning agi na kamong service deh guys. Agi na kamong service deh arare. Hapito na buti mi. Ha? Oy, duha man day ni kabuktag sa takim. La, anak mga libangbang nang lugbad na. Ha? Nagsala kita pa. Imotong una haring nawahe. Sinapay ka tulo. Ha? Ano guys, ang mga salindanaw. Naglagpas man. Lagpas mga itong service kim. Uli nami. Yes. Naday pa hinatag ng Aloy ah. Salamat ka Azo. Sa'yo naghatag na ni Pader? Hinatag ni Aloy dia. Mga isagol sa kuan. Mga lutuon guys. Ano may... Sarang biha ka Azo mga service ng kunaman. Ha guys. Doon pag-ama. Pagtingag helicopter. Right. Salamat ka Azo naghatag na ring Loy ah. Yeah. Hani itanam. Ay, nagdadas Gabriel guys, og kari dia. Nagdadas pa Gabriel og miracle fruit mo na sa miracle fruit guys kanina. Mo na ijahang sanga. So nagdadas pa Gabriel kay rong maka kuan pud mingari balay may manggon si Jack kanina. Kami ni si Jahim juice. Lagaan na si Jack guys, sa ijahang dega dinhi. Ijang dega moy imnen. Kami nakajo guys. Tamis-tamis sa isang daganay murag kuan murag flavor og kanang sakto ra sa katamisan ba. Ano man na chan? Ho chan, kay lugoy na karon chan. Salamat na idara sa naghatag sa Loy ade. Aloy. Sa Aloy ning kuan daghan na sa Loy pa. Siguro. Daghan sa tinanam. Thank you. Naghatag dani. Nagkaludya man nagtaong, daga na magbunga. Mura man nalaos. Nalaos dyan. Di dyan kay mura, nalaos dyan ka mura. Nalabian siguro ni butang ni papagabarilog abo. Sayang laman. Magamong piso guys yung tikig. Naluoy na makapipok daw. Gilabian siguro na mo butang abo. Na, naghanarabantag bunga oh. Laos, labian sa papagabril butag abo ha. May palijas papagabril guys ya. Nga do sang kuyag pila ka puno. Dara pa jang miracle fruit. Uli na munga nagamasaging. Munga na siya guys. Buhi nagtambis. Ajo ibadaos tambis pa dir kay mudako ra ba ng miracle fruit. Mudako man ganang miracle fruit guys. Nga kay bulang hujan diha char dag na kuno isang bulang hujan lipay na dag isang kamunggay buhi na namuwak pa. Howdy hawi ka na lubi. So kumpiyansa grabe ra daghan naglaja ning lubihan na. Sa lubiha guys grabe daghan naglaja. Kasi nga puwak. Hindi man pud asin muda ka pwede ram pud na sa puungan. Pwede ram pud na sa puungan. Apa ya? Tambis. Daka nagtambis dari. Daka nagtambis ni mo dari pa din. Mong money plant pa. Daka na. Si pupuong iri pa be. Puungan rin nato dia. Kamunggay kaya rin nakahabag ka adyo. Asa? Dadara likod. Tanam na sa papagabril sa kuan ya palija. Yung kataong na mo itanam. Sili di ay katong sili.
Guys, tambok ko jag. Yehe, na guys, tanam nagpalidya. Daga namang tambis, di na. Nakapaliwat na dyan may tambis. Las, ti Julie, di nalingsing na luy. Dato pa dito kilid pikas, napay tambis. Dato pa sa tubangan, napay tambis. Libot nagtambis na ni. Yehe. Yan na guys, di na may doka puno nga palidya. Kuya, pa, kaya hindi pa to. Kasi siya na. Nga naman, Kung pagkitid. o gamay pa. Kung das-das, hindi babali. Mo lagi pud. To na tagas na to kaso hadlok man ibiyahe sa mga banggi. Palid dyan ay madri kakao gasang hiatag skanding kay mga maniganahan nila nga kanon kanina. Madri kakao. Si matangtang karesa tang una. Dara. Dara. Madri kakao kan ah. Nakaan nga. Kaangi, kaya rong mo, dako ngi. Tak luod dyan, nakakandangan sa tambisan. Dako uy. Wala may tamis. Grabe bunga jara. Namungingi ang bunga Mungingi bunga na. Luod dyan. Ay, luod dyan, nakakandangan. Kuan re. Hindi guys, do ka bukinog, kare. Kare di ay. Laba po rin ikusnit Labo po rin ikusnit. Nagbunga, uy, grabing tambisa. Di kukin. Kuwari ko yung kaya takilaw. Asa? Dia pa hinugleng. Mga banggi na ng sanga. Awa na bari ang sanga sa padugat. Sa kabugat sa bunga. Kareha guys, ang ipupo diya. Kilawin ko na yung papagabril. Uy, very good. Hugasing maadyo. Hugasing Jabon na, karong kuan. Hugasing arong hinlo. Ja. Wow, lami es tambis ni Kim Kim. Oy, dia guys. Dali yang. Wow, daghang tambis guys sa mga antanin jo. Ya, tambis. Ano pa ganit taghan? Aw, hani bari ay. Kararaha guys. Kapada sa mga kuanon, kuskuson. Kuskuson. Ang mga kilawon. Ato ko masamad ka na. Hait raman na. Ginaw ko. Ato. Tulig kay hait. Masamad na sa nang kamot. Si Papa lang. Tapi guys. Kari may miracle fruit. Kaya haning alagaan. Para sa bitok nawa. Katong batuwa to yung mga awan. Naa, katong usa. Napay kinusnitan. Kaya kay pangkusnitan man. Ahat mo sa kahinog. Sa... Bait ng skin ka na. Okay. Bait ko yan, di. Hindi, oy. Parang dukin-kin, di bait ng skin-kin. Ako yung nagkatawan yung Baby ay. Guys, namangat ko sa classmate ni Kinkin. Bayad Wow. si Ja. Ha? Bayad si Kuya Kinkin. Kaya, Na iyan. Sige na katawa. Ikaw na. oh, lami guys, day tambis, day kapajas. Sugasan sa nang kapajas. Tapi tambis isa kaplanggana. Aan. Bayulit ko yun ah. Na, namarag pagkabayulit. Miya, uy. Apa ka na mo? Ang guys niya. May pajas sa mga kib-kib na rin. Yan. Yan. Alright, mga antanin jo. Riya guys, kapajas. Nga lamia. Ja tambis, nga grabing lamia. Daghan na. Wow, daga fruits. Ayan, kami siya. Kanida to sa among garden. Sama tayo na, prutas na. Di ka nang tambis. Fruits, gani. Nabilong na just prutas. Prutotohan noon. Ano mo na kayo mo sa kulag magic sarap? Hindi, ano may magic sarap guys. Tapos ganing kin o magic sarap. Ngantanin jo, ngaan. Kami siya guys. Nganta guys ya. Ngaan ta. Pagirikin. Nganta, ngaan. Ngaan guys. Ay, sa wakwak buhok. Biya eh. Lubi ba? Ako Lubi. mabuhok sa wakwak. Gabi eh. Miracle fruit. Miracle fruit. Bakit ka, Ken? Baga. May unod. Bagag unod ba? Ken, lahat. Bati Kim, imo na isa kaplanggan ng tambis Kim. Naglibag siya saan sa paghurot sa tambis. Dapat di kapajas. Naman na lagi silutan kag pakaag.
prutas. Kin. Guys, maniud to taninjo. Di may nilapuan nga taong o puso ng saging. O gilapuan na guys, lami ni si Ja. Lami ka ikan og gulay guys. Kas kamuti. Ha? Dada pay kamuti nga gisaksak sa mong luto. Wow, ara lami ka. So ko kamuti pa bi. Nagam, nagam. Kay ko. Nagam lagi. Ano mag-ilig na sa kamuti ka guys. Dengar ta kamuti bi puro. Ya guys, kamuti. Ano lami ka zo. Yapod. Ya, dali na mo ya. Ilia, nakanasinday ko na. Ano na kami bajing gamay. Ano guys, puro kamuti. Nag-iniligay na may kamuti. Tanawa lagi. Okay. Nami man kamuti good. O jay, makalupig na ko sa kamuti. Niudtutan yung tanan. Dito. Niudtutan di ar lami ang mga Way makalupig na ni. Nilapuan nga taong o puso sa saging. Bukas ko init. Ha? Bukas sa papagabril kay init. Niudtutan ito. Yeah. Puso ng saging. Og talong. Kinalamian. Og kamote. Ka ila og buad nga bilong-bilong lami ini siya. Mo ganahan nga buad. Bilong-bilong. Sa tanang buad ka na may haganahan. Lami ang putong good bahid no. Lami putong good bahid. Ano ka? Luto ba? Kaon nagmakuyas pa? Uy, may ang puso. Puso ng saging guys, lami yun. Ngay puro ba? Nilapuan. Puso saging. Ang ngita. Kazo. Gatan na silang isaw-saw og suka. Muna isaw-sawa na muna, suka. Suka nga na iluya og sibuyas. Mami ah. Mabi dyan. Mami am. Ito kadyo. Init. Inita. Kalsang kamuti be. Kamuti oy. Namay dito basta sa probinsya. Guys. Inita pa man. Meon. Naghanda rag libreng gulay guys dahil sa probinsya. Ang kalami pa doon. Basta atang tanan kay way spray. Aghandak manggod ka nga anak nas mga baligja kay kargado na nag-spray. Hadlik. Kuan kay hadlik pa dyan ng spray. Mo na makakusog mga di maadus ng lawas. Hanggang isda. Na may dagkit nga nino. Maragnigo. Magmigo? Hindi ato. Muna dyan puso ng saging guys. Ganun. Ako na kay dali at kakaon. May pagapuan. Taong guys. Mo na itong taong atong na nagkuan. Kaluja magamang taong. Oy, gikan sa mong garden. May nakaway spray. Safety ato ang health na ni. Mo na buwak sa saging guys. Kan na. Buwak sa saging. Mo na mahimong bunga. Ikazo.